Sa unang pagbasa, si Jonas, usa ka propeta, nasuko sa Ginoo. Nganuman kay naluoy ang Ginoo sa Ninive nga mga daghan kay mga daotang tao. Gusto ni Jonas nga patyon Diyos Ginoo og dayon ang Ninive kay gitagalan naman lang tog 24 ka adlaw. Otong suko kay siya nganong wa gyud patya niya sa sige niyang kasuko nagtuo siya ang Ginoo mo sunod niya nagpaantaw siya niya gihimuan siya sa Ginoo katong kahoy nga ning kuan niya ni pandong lipay kay siya pagka tubo atong kahoy kay di na siya mainitan pero pagkaugma namatay sad ang kahoy. Suko na sa Jonas kay nganong namatay ang kahoy. Ningon dayang Ginoo, suko man gani kas usa ka kahoy nga namatay nga dili ikay naghimo. Samot na ginang Ninive nga naa dihay mga 122,000 ka mga bata nga inosente nga imong ipapatay. Usahay mga igsuon ang atong pag-ampo sa Ginoo, gusto nato nga kitay sundon. Hilingiyay mong tupad na musunod kas Ginoo o pasundo nimong Ginoo nimo. Nay daghan nato kaning kasigig simba, abis nga kaning kasigig misa. Gusto gyud nga ang Ginoo mo'y musunod. Muna pag-abot na sa atong ebanghelyo, ningon ang mga tinun-an ni Hesus, tudloi ra mi unsaon pag-ampo. Okay? Kitaan la si Jesus sige magyong ampo. Ang pag-ampo din ni Hesus, nasigihan niya og buhat, kani din iyang gitudlo nato, kining gitawag og Our Father or the Lord's Prayer or Amahan namo. Sa introduction pa lang, sa una pa lang pulong, Amahan, mura nag-ato ng giangkon nga ang Ginoo labaw gyud nato. Kaya ang Amahan, labaw magina sa anak. Ngi, lain na sang lingi sa imong tupad na anak kas Ginoo. Ingna pa no, anak ka. Kalisod sa noong ang anak mo'y magsigig diktar sa amahan. Aw na sa nunay panahon maingon ana, munay mga gitawag og mga anak nga way batasan. Way batasan. Pero og naa gitay batasan, maingon kitang amahan nya anak ta. Nya kon ang tinuod nga anak maliwat ginas ginikanan sa naong sa iyang sinultihan apil na sa iyang binuhatan muliwat gid ba basta tinuod nga anak lain na sang lingi sa imong tupad na asa man ka naliwat asa man ka naliwat basig naliwat ta siyawa ang silingan sa Ginoo mao man ang yawa way laing silingan ang Ginoo ang yawa. Mura ginayang atbang nga balay. Wa may lain. Nya dinis kalibutan, gakontes na silang duha kon kinsa gid nilay daghag kaliwat. Daghag kaliwat ba? Prani gamisa karon. Ug kontiso nis Ginoo kaning nagmisa, moingon ginang Ginoo, daog ko kay ni ay nisimba. Nya mingon sang yawa, ayaw siguro kay nay daghan diha dili mohog kolekta. Daog na sad siya. Daog na sa Ginoo siya. Napay uban diha magpili sa kolekta ang ihatag ra nganha nimo kadto rang mga dunot o kadto mga sinsiyo. Pero kanang ilang mga tinibuok dagko kay kantidad arina nako. O ana, di ba? Ebe kanabi, lingya ko na man tupad kanabi. Inighogros kolekta asa ka kamaliwat. Ana sige gina sila contest 24/7 mag-contest gina sila iguli news balay moingon na sa nangyawa tanawa kani gikan ni simbahan pero liwat ni nako tanawa di ba gayaw-yaw na nawa wap ana kapanghubo sa iyang gisulo padong simbahan gakwintas pa na sa iyang bronda pero gayaw-yaw na di ba ana so gamonitor gina sila gamonitor mo na
gisumpayan gyud ni Hesus diri, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala namo. Mao nay makapaliwat nato sa Ginoo. Kay matud pa sa tubag nato sa Salmo, unsa to? Ang Ginoo malumo og puno sa gugma. Mapasayloon. Malumo, mapasayloon. Pasabot dili masuko. Nilain na sang lingi sa imong tupad. May nang katon mong lingi yun. Ingna ba? Ingna imong tupad. Ingna, wa kay gidumtan karon. Ingna ka no? Wa kay gidumtan. Kumusta man imong relasyon sa imong mga ugangan, sa imong mga bayaw o gumagad, kumusta man? Maayo ra? Sa imong mga silingan, kumusta man? Pasaylo agyod, malumo. Nya, muangkon sadta, nga pildi kita siyawa. Mo nang miingon diri, ayaw itugot nga mabutang mi sa lisod na pagsulay. Nga naman, kay lupi kita siyawa. Ang mo protektara nato sa gahom sa yawa, maura gyud ang atong amahan nga langit nun. Muna mga igsuon, ang pagampo di ay mo resulta gyud nga maliwat ta sa Ginoo. Kanunay tang maghuna-huna unsay maayo para sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Mauna na siya ang atong slat. Kanang slat ba? Kay ba mo kung sa slat? Unsa mo na mo reaction mo ra mo nasyak ha? Unsa mo nang slat? Hapit na lamo mga matay wa pa mo kibaw ng slat. Kini bang atong mga projects dinhi ba? Nag-slat-slat pa na nato. Karon, nobina man ron nato, no? Sa kapistahan, karon man tang Domingo magpista. Nag-meeting na may gabi sa PPC o PFC o sa Westy. Napag nami mga na-come up nga mga decisions para sa atong pista. Nya nagkinahanglan tag slots. Pila man ka slots ang gikinahanglan sa PPSC. Nagkinahanglan ta og mga 6,000 ka slots. 6,000. Pasabot, 6,000 katag 100 pesos. Haron mo cover sa atong expenses sa karong katong pista. Sa ato pa mo gasto ta karong pista more or less sa among bana-bana og mga 600,000. Saan? Okay mo ana? Bantay So mga online parishioners, gikan karon hangtod sa Domingo palit mo usa ka slot. Nya kay naa man tay online parishioners nga mo average og mga 270,000 ato lang subscriber sa YouTube. 270,000 man na og mo palit mo tag sa kaslat ingka mo sobra sa 6,000 pa der. Kay 270,000 naman mi. Mao na nay gitawag og grasya. Pero di kaabot og 6,000 disgrasya. Okay, kita palandaan din sa Compostela, sobra na gud ta 60,000. Sobra ta 60,000 din niya, mga dagko lang. Nilingay mong tupad. Ingna hotdo na ni mong 6,000. Ingna kano, na hotdo ni mo. Unsa may atong gamitan anang 600,000 sa atong prosesyon na atay expenses, labi na gid sa pagkaon. Kay inighuman sa prosesyon na ako noy gamay lang nga painit. Ana, niya gibudgeta nag mga pila to, mga 400,000 kapin. Sunan dana. Niya inig ka pista na ika-Domingo, karong 12, ang atong misa kotobra sa alas 5, mo na atong gitawag og high mass. High mass, pista mass. Pero ang atong tanang misa sa Domingo gikas alas 6, alas 8, alas 10, alas 3, pulos na siya mga
minor fiesta mas. Nya ang major fiesta mas inig ka alas 5. Nya wala na tay misa sa alas 7. Ngano man kay mag program kuno ta diha sa gawa sa simbahan. Anha ta diha natay mga presentations, mga talks, nya manihapon tagdungan kitang tanan. Saman okay mo na. Kamu diha ba mura mamugwa malipay. Anhatas gawas ba, ighuman sa alas 5 misa, manihapon ta dias gawas. Unya, ang gikauyonan, nakutob sa mutambong sa panihapon, magdag iyang kaugalingong pagkaon. Okay, ang kalano namo ugod sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, di sato pa, naadyo kay pagkaon. Itampo ba? Mo na'y pagbuhat og maayo. Gitawag ni BYOP. Nya unsa man nimo pagtampo diha? Kinahanglan ko no nga ang imong pagkaon kanon og sudan good for 2 persons. At least good for 2 persons. Ana. Or more. Mayon ka magdako ani good for 5 persons. Nya magbutang kuno ta diha dakong lamisa sa gawas adto ibutang ang tanang pagkaon. Unya, ang atong buhaton, ingon ng larga, muduol ta dito, o mukuha tag pagkaon, pero arita manglingkod sa daplin, dili dito tas lamisa mukaon. Igo ra ka muduol, o mukuhag pagkaon. Di na ka magpili, imo ba ng sudan, imo ba ng kanon, basta muduol lang ka dito, kay ato masanang sagolon, mo na gitawag og sawan, Eucharist. Eucharistic, pariha na tag pagkaon. Eucharist ba, nag-sharing na nahimo na tang pagkaon sa usag-usan. Okay man na. In kapadir, og wag gid may madang pagkaon, aduol na lang sa dito. Kaya doon na may nagdag extra. Pero siguro, nga wag gid kay tinuod nga kapasidad sa pagkaon. Kay naa kay kapasidad, pero wala lang gyud ka magda. Yan, duol ka dito, masakit ka. Masakit ka. David, tayo joke lang na yun. Tinuod lagi na. Unsa may imong sakit? Kadaho. Kanang kadaho, ka mapahimuslanon. Di ba? Dako kay nang sakit. Sakit sa kalag na. Nagi-practice na sa ato rong mga congressmen, sa atong mga lawyers, sa atong kadaghanan, sa atong mga politicians. Karon ay galali sila. Ang ilang mga appointment kuno kinsay mahimong ombudsman. Anang makalibog ng ilang pamaagi appointment. Naay dili angayan kay naay kasos ombudsman, ipamugos yung appeal. Naasay mga angayan, taktakon yun. Maglibog ta. Naay angayan nga kasuhan, wagi kaso. Niya hinoy nagtugas tinuod, ug unsay nahitabo, mao na hinoy kasuhan, maglibog ta. Mao na siya ang sakit sa kahangol, kahakog sa dungog, kahakog sa gahom, kahakog anang bahandi. Mo na kita magpractice ta dinhi nga magpaambitay. Kay si Maria ang atong gipistahan, ang Birhen sa Pilar, ni paambit siya. Ang iuna niyang gipaambit ang iyang lig-on nga pagtuo. Kanang pilar, kanang haligi, mao na ang lig-on nga pagtuo ni Maria. Kay si Santiago, apostol, kaning atong patron, naluya na siya sa iyang pagsangyaw dito kunos Espanya, mga duol-duol tuig 40. Naluya na siya. Kay grabe man ang mga tao dito. Ano bang tawgon na to bag mga isog o lig-on sa baruganan against sa Christianity. Motong nagampo siya nga malig-on siya ang nipakita ang Birhen. Nagpakita siya nga nagtungtong siya sa haliging bato. O iyang giingnan, padayon, kuyog ta, lig-onon tika. O sa iyan ang pagpadayon ni Santiago, wa na siya mahadlok nga ni Sangyaw. Nagdebosyon na siya, sugod atong tuig 40 sa mahal nga Birhen sa Pilar. Ug tuod man si Santiago mo'y unang na martir sa 12 ka apostoles, naputol iyang liog. Pero naputol iyang liog sa espada
nga way kahadlok. Kay gilig-o naman siya sa pagtuos mahal nga birhen. Hilingay mong tupad na pila ka tao imong angkonon karong Domingo. Ba? Pila ka tao ang imong pakanon karong Domingo. Niya atong imbitaron, kining atong mga silingan nga wa gyud hapit kaon. Imbitaran ninyo kamong naas kapilya kanang inyong mga silingan dihang way hapit gikaon. Mao'y atong dadon dinhi. Mao bitang magdatag extra kay para na nila. Matud pa ni Kristo, kung kamo magkumbira, imbitara ang mga buta, ang mga bakol, ang mga makililimos na kadtong dili makabawas ninyo. So, next assignment nato, magdata, mangimbitar ta dihas kilid-kilid kana mga wagi klarong gikaon. Na di gyud hapit gani kapakaon sa ilang kaugalingon, atong dadon diha. Nya sila'y una natong pakaonon. Haron ighuman nila, wa na tay ato. Ang ato na lang program, magprogram ta, unya magdaguok atong tiyan. At least anang gabhiuna, nakasinati tagkagutom, nga mo'y gibati ni Kristo sa dihang gikulata siya gikan sa Huwebes sa gabi, hangtod na gyud sa alas 12 sa udto sa Biyernes Santo. Ug namatay siya pagka alas 3, wa na siya kaon ato. Pulos bunog og samad ang iyang nadawat. Tutok mo muna ko. Mao na, tuga-tuga tag simba-simba, o niya dili day taganahan, ana. Ato na rong suwayan karong Domingo, ha? Pero mientras tanto, nga wap atagot mi, ika-Domingo, pag-andam nag-imong pagkaon, nga dadon dinhi, nya kamo mga online parishioners o mga territorial parishioners, pamalit na mog slot. One slot lang, haron makaabot tag 6,000, kay ipalit na natog mga pagkaon. Humas prosesyon o inig pista. Ana, no? Pista na to Domingo. Kamu bang rugwa gid mo malipay nga magpista tas mahal nga berhen. Wa gi excited na pista na de. Kita mo sa to mga decorations dias gawas, di ba? Mura nagpista. Oh, di ba? Nya ang ato ding prosesyon. Ang nagdesisyon may gabi. Unsa may itong prosesyon? Inig kasabado ighuman sa kuan misa sa alas 6 sa gabi. Naada yung tayo prosesyon. Kinahanglan ang atong prosesyon makaabot yung 1 hour and a half, 10 minus, ngadto sa 2 hours. Maglakaw tag at least 1 hour and a half hangtod kanus mahuman. Manduna na ni ruta nga himo dinhi, i-announce lang niya na ngadto, pahibawon mo ana aron na dugay-dugay kita mahuman. Ngano man kay ilado ang atong parokya aning atong gitawag og Camino de Santiago. Unsa may Camino de Santiago, the way of Santiago, maglakaw. Munang doon na tayo mini Camino dinhi nga himuon nato MWF. Karong gabi mag mini Camino na sa ta, humans misa. Nga naasad tayo Junior Camino, wa pa na ko ma-announce kay set pa nato ang mga pamaagi. Basig ugma tingali ma-announce na nako na mulakaw tag usa ka adlaw. Sa kaadlaw yun nalakaw. Nya naasad tayo gitawag og itong Junior unsam tong usa. Major Camino nga moabot siya 2 days. Average siya 2 days nga lakaw. Nya human din ana doon na pagid tay Grand Camino nga mo average og 10 days nga lakaw. Ato lang niya nang i-announce din ha. Mao na nay atong gitawag og usas mga trademark aning atong parokya ang Camino. Di ba? So sugdan na nato inig prosesyon. Mo na atong prosesyon dinhi linuyahay gyud. Muna iguli sa prosesyon din kinahanglan nasa tay makaon kay maluya man ta ug mo na itong andaman og pagkaon pero wa mo anay dadon kwaon ta na sa atong slot inig humas prosesyon kay nga magdamo pagkaon samtang magprosesyon di sad pwede nya inig ka Domingo na ka 12 mo na nay magdaan na mo pagkaon. Sige, excited na mo?
Nganong kamumura mo mga patay ang uban mo ana excited. Di mo yun, excited na ka. Nagpaila lang yun mo nga kaning nanimba karon kadaghanan mga tiwasunon kanang tanga-ana na gahuwat na lang kanos mahuman ang kinabuhi. Excited siguro mo pero nagsige lang mo gunahuna unsa kay lutoon ako noon sa kay ako lutoon. Nindota Pagdagin mo mga prutas, mga dessert anang inyong lutoon good for 2 to 3 persons lang. Nya ayaw mo kalimot sa paglingi-lingi sa inyong silingan nga galisod jud kayo. Imbitara ning ato mga habal-habal drivers, mga tricycle drivers, kanang naadihang nanindag kandila, ato na silang ingnon pangimbitar mo daghang mga manindahay kandila. Kay ato na silang pakanon pero dili na to palitag kandila. Ato silang pakanon. Diya, mga kilid-kilid na diya mga regahay, pranakos una, kargador. Diya, lisod yung kaon. Mabda na nga, ningon ko sa una, mga regami, igabot na mo dito sa Napo, na among lugar nga ato ibutang karga, na may mga tindahan yan, uso mo to sa una ka na isod, o garapon ba ang pan ba? Nya budako mo ng pan, tanaw na to sa garapon. Nya magsige ako gladok sa kong laway, so dagko agis Ilordi, dagko agis sa kanana ang mga Francis. Pero di may kapalit, kaya naa pa may sweldo, ang katong among sohol pagkarga, amo pa man tong paaboton, usay di man ihatag. May lagi ihatag, kaya kapalit kang paan, usay balik lang mis bukid, adto na mis holan, kaya pamaligya pa ngadto. Lakaw lang taon, panladok sa laway. Lami na ko kayo ng dunggan-dunggan sa una, makapalit ang dunggan-dunggan. Ikaw mo ng paan na dunggan-dunggan. Kadto bitang bahog-bahog na ikaon mo maglaguto ang bato kay pinupho ko no to inana. Napay mo panos-panos nga naapil kay bahog-bahog man. Kadto ri amo mapalit kay 5 tabos man to. Nana. Pero kaning Ilordi tag 25 tabos man to, 20 tabos maglisod na mi ato kay pilar sa guisuhol. Ana. Unang karon nga napari nako abunda na kay iskaon. Gusto ko nga ako mong imbitaron. Inig-ingon na to ang kalano namo karong adlaw, ihatag karong adlaw. Mingon ginang Ginoo, ikaw mo'y akong kamot na mopakaon karong adlaw. O himuon na nato inig ka Domingo. Ang mudag pagkaon, pwede na mamatay. Ang dili mudag pagkaon, nahibaw na mo unsay dangatan ninyo, no? Sige.